mananambal ko sa mga tao, mga masikiton. Bahin na ni mga COVID karon. Kay kaning COVID, manya ko gibantayan ang modool dire, ang moto mayo. Kay leib nihil nito. Robel nito. Ipro devel misiod natan dagnas duakto akto adutre debilitar abrid ni igrido regad duakto go di tegyo kepes kempos kompas unaton dahol makrupan wa man ito gitampakan. Uli na lang kakuha ni probinsya kay gimingaw na rabos ko amahan. Kumusta nagkatos lolo? Tiguang na siguro to kay tiguang na baya ko. Bungot sa ok-ok. Maglakaw na lang kakuane kay wala ko ikaplete. Kay wa ko'y kwarta. Dako lang lawas ta, wa tay kwarta. Sumangin lang kakuane. Ipati sa bokong ay basig abot sa probinsya ani. Puya ni trabaho ay. Ako'y tigluso talitson. Wa pa ko kakaon. May pamuli ko semua ay. May dito semua. Kay ligre kay kong papa. Bisig kung siya makaon makanan ako. Mukaon to siya guling. Kaon sa guling. May muli ko semua ay. Kay mingaw na ko. Si Lolo ka no? Aton lang kung mangutan ng papa ini ubot. Ako ni suo. Kuya! Dong! Ako ni mangot. Kuya! Dako kumain ako. Kuya! Bok! Kuya! Bok! Kuya! Bok! Nganong ang sulti sa kuya Bog man nganong di naman dudong. Oh, biya ka dong nga. Suon ta. Parihat ang kuya mo. Mas may pa. Ato na nagpapa na kay mingaw kay mo papa. Mingaw sa ti ko papa. Kay mga mustatan ni Lolo ug gunsa. Ingon ba sila dong nga. Basta kuwang na kuno. Dukad-dukon na ba? Ingon ta. Abro dito ta pangutan to sa papa oy. Di tayo mahadlok oy kay ato man apuhan. Oh, pero ato gyud tan-aw kay wa mo kita sa kuwan. Buya na kinabuya. Ang akong mga anak na nagko na lang doon, nagsige na lang pagbibagdoy. Paita, di kinabuya. Sig hakot aning basa sa pagat para lang magkakaon. Pagkalaaya. Hinsa mo! Anak ko oy. Anak ko. Si Dodong pa, dako na kay. Unsa naman taon mo? Nganong karon pa man mo? Sir, biya ka pa nga akong trabaho. Luto og litson niya, permi ko pas mo bang uli ko ba? Trabaho ko pa. Ikaw gudya ko naman na imong tiyan in taon. Noon sa banga sa TV ni mo. Noon sa naman na imong tiyan. Noon sa naman tao ka. Sus, in taon ninyo. Gudya ko na imong tiyan. Ang imong itlog. Dako na. Dako ko. Sa kaman. Imong. Tawag-tawahan ko nimo. Sige mo sa katong na kamay kong tao. Inyong amahan. Nagsig pa ning kamot pagkakot og bas. Kamu nagbagli-bagdoy mo. Sino kami pa? Sino ka? Magpapauri ka na ko kadak ko pamay kasi mong amahan. Asap ni lolo. Kuntian mo sa tinuod. Ang inyong lulo nagmilagro. Lolo? Nagmilagro ang inyong lulo. Ingon ra ba ang kuan pa mga istorya sa una pa nga basta kuwang na kuno Kadlukan ko no. Kamo, kuwang mo pagtuo sing apuhan. Pero ang inyong lulo mananambal na kaayo, daghan na kig naayo ya kamo mga apo, di mo mutuo. Nganong di gid mo tuo pa kay tinuod din na pa. Asam dir si lolo. Adtuan niyo sa punuan sa kahoy. Kay doon na to sige pangorasyonan dito nga iya di panambalan. Bisag daas punuan sa kahoy magkaayo siya. Suboy tao pa? Bisag wait. Ha? Bisag wait tao. Ay lagi. Tatawaan lang ninyo. dili oy. Hoy, irespeto niyo yung apuhan. Irespeto ninyo. Mao gani. Kay maure na nagbuhi na ko. Asa na gyud si Lolo? Asa man siya pa? Tapos punas kahoy. Adtuan niyo. Liwat mi Lolo ba? Liwat kay mo! Oy, batad bangas ka. Tutugtugsok ito, tutugtugsok ka. Dakto lang inahimuang.
Ba ato sa namo lolo pa. Ngadto sa pa oy ko papa. Bata na. Sa mo ang nahubog pa. Ah, ata na may ba? May ka na! Kapay ka pa. Kapay ka pa. Rabelo tet, ligras, igimo, sukma, sukata, at Kiso mo na oh. Mo gilo na si mao siguro na si lolo. Sige mag tabi-tabi unsa man yung giyaw. Rabelo tet, ligras, igimo, sukma, sukata, at tredeleted, lirdos, sukamil, odihondrokam, Si Lolo, eh. akto, Lolo nga. barote, balihol, Nagyaw-yaw naman na oy. balihol, Buwan na. Managan to na siya mamato na. Hoy, asa mo? Mga po, asa mo? Lolo lagi ni. Ha? Hello, Lolo. Oh, teman, sambal mo, teman. Dili mo tambal anak tambal. Ano mo nga way ngipon. Kami dagan niya dyan. Ari dre. Pag bugal-bugal mo sa iyong apohan, mga dahil mga sokol na lang ni mga batarong karo kay hingalan na ako kungo niyo. Balik ka pa. No. Okay guys, para sa kaniyong tanan sa akong mga followers, shout out emi sa mo ang paghatag karon kaniyo kalingawan. Salamat kayo sa Bangas TV nga gikan sa Katmon ni Arigid sa among lugar aron pag himamat namo in personal. Salamat po sa akong agaw nga si Tutong Tugsok TV nga maopoy ni Agia ni Bangas TV aron makaari sa among galingong balay. Ug ba nga daw guys, mauli na ang akong papa, akong giapil sa shooting. Gumikan kay kinaha mo gid siya og pinangandoy sa mga tao sa Mindanao nga diin do na poy mga tao nga nituo sa iyang pagka matinabangon pod sa mga tao dito dunay mga sakit. Salamat, shout out ko niyo lang taga Mindanao. Ang pingin niyo akong amahan kay gusto mo gid siyang mauli diha sa inyong lugar kay daghan kuno siya og matabangan nga mga masakiton dinha sa inyong lugar. So ako rin shout out, ako si Alimukoy, shout out ko sa kung tanan nga followers, labi na gyud sa ako ang mga sponsor nga nihatag nako sa ako ang mga gipanghatag nato sa mga PWD nga atong natabangan. Si Ma'am Marilo Nunez, Sir Alan Nunez o Anonymous nga gikan sa Canada nihatag og tabang unya ni Rodel Intis nga maog sa tanan nga mga nitabang gyud nako sa sinugdanan pa sa ako mga gipanghatag kamong tanan naamos kanay may paglawas. Okay, Bangas TV. Unsa shout out ya? Shout out di ko sa taga Katmon. Shout out di ko Kanong tanan shout out sa atong amigo. sa Kang Bandol Aribal, Kunanan Daklan, Rio Arnan, Tulits Amagas sa Nuria. Shout out kang Milrit Barte, Marlo Horeng, Rel Neberped, Lemuel Horeng, Louie Horeng. Shout out Sherwin Sososko, Kikiro Loyola, Warshak Silencer. Shout out ka Christian Buncha Colonia, kang RJ Montesilio. Shout out ka Sean Michael Nabaha, Boris Yonson, Patrick Nonyesa. Shout out ka Eugene Ariso. Magpa-shout out sa niya sa inyo ha. Sa inyo tulo kay solid supporter ni siya ninyo. Eugene Ariso. shout out ya Eugene Ariso. Shout out pod kang Lilani Nonyesa, Purkya nga maupod ni tigtanaw sa inyong kuan ito sa Lida. Ay, salamat kaninyo tanan. God bless yung mga Wala nine. shout out sa iyang negosyo dito nga Ninyos Pan Init sa Katmon ni Lilani. Oy, Sa sa tanan taga Katmon adto mo sa Ninyos Pan Init dina sa Katmon kang Ninyos. Shout out ka Randy Bariga, Jill Nonyesa Molina, Israel Butanas Mata. Shout out kang Idol George Molina, Rexy Pitulan, Bidik Barte ug kang Emirates Barte. Oy, salamat kay kayo sa nagpa-set out ni Bangas TV. Kamong tanan anaamo kanoy sa maayong paglawas ug kapiskay kadasig sa panginabuhi. Hinaot kanamo kanunay tanan magsuportar kanamo. Daghang Shout salamat. out ko sa tanan no sa among mga supporters, subscribers kang Alimukoy, Tris Bakak ingon man sa pang channel Tutong Tugsok TV o suportahan nato sa ang Bangas TV ingon man sa mong main Janwa Mix TV, Tris Bakak o ibaw na mo sa tanan. Akong gihangyo sa naghatag og sponsor ni Ali, daghan ug daghan kay salamat. God bless kaninyong tanan. Maura na mga idol, thank you kayo. Wa ko lang kay istorya kini ang among amahan. Muli naman ugma kasi gingon ni Ale na ay say mga tao nga nagmahal niya dito iya sa Japong kadayon ang iyang pagmahal sa Pilipina. Okay, God bless kanyo. Ikaw pa. Without na pugod to Manuel Gabahon sa Tandakol, nga siya sa sadyagi lauman sa tanan nga kraan nga nitibaw sa Mindanao. O sa kanya uba bayaon, nga siya puro
purok siya, 4 sa Kuan. Tinawag siya diya sa si Tandakol, si Uba Bayon. Tinawag ko dito sa bahin ni kumpare na ko Johnny Antihaw sa siya mo'y mamunyag sa mga bata, mukasal sa mga bata, mga tao diya ang minyo, nga way gani bayad-bayad kay siya dato siya si Kuan Johnny Antihaw. Okay, daghang salamat. Daghang salamat sa inyo ang pagsunod sa kong channel Ali mo koy Trace Buakak. Ang among main channel ayaw kalimti. Janwa Mix TV.